DXDC Radyoman Report. Gisugayan pa pagdala sa 911 paramedic sa Southern Philippines Medical Center si Mario Terbuzo, 48 anyos, nagpuyo sa 291 na Carnation Street, Barangay Buhagin, ning siyudad sa Davao. Ang pangideklara ni Dr. Christy Sabuito alas 8:47 sa gabi nga patay na ang biktima. Sa investigasyon sa NASA PNP, ang biktima kauban si Albert Bustamante nangaligo sa Cuaco Beach, Barangay Pampanga, ning siyudad sa Davao, ug kalit kining nahanaw alas 4 sa hapon ug pagka alas 7 sa kagabion nakita sa mga residente ang naglutaw nga lawas biktima, rason nga ila kining gipadaplin sa baybayon. Mihimo gilayon og first aid ang mga responding membro sa BDRRMC og paramedics 911. Ang panamatikdan nga wa na makini maginhawa. Gibutyag ni Major Jake Goles, hepe sa NASA PNP, nga sigon sa ilang investigasyon walay na diskubrihan nga foul play sa pagkalumos sa biktima. Wa ko din ang inom kay ingon nga ni si Albert neto sila dito kay ingon daw to si Mario na maligo lagi daw kay naglain na yung lawas. So ang dala lang lagi daw nila tinapay lang. Sinato sila dito ligo lang istorya tapos nakita niya nung nagbaba jud doon kita po niya naligo jud. Dili siya nakainom. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Bandudong, Rinlosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.